Dead on arrival ang Sige, tawag, sige, sige. Di komentary, sige. Okay. No take, no title. Action. Guys, pasayloan ata karon sa behind the scenes sa shooting nga gitawag og Bulkit Part 4. Pero tong artista makita nato nagkagidlay na gid siya but pasabot nga effective siya nga pag-artista unya hapit na siya mamatay. Nanginahanglan siya tubig pero di ato siya tagaan. Kung tagaan siya tubig, makarelax man siya. Kani kinahanglan nato siya nga inani yung dagway. O sige sige na. Okay, ang mic, sige. Mas klaro. So kinahanglan nato nga inani yang kuha siyang dagway dito sa gidlay. So kinahanglan naman tubig. Action, sige. Take. Dong. Tubig ba? Wala may tubig dito. Lahat ko tubig. Ay, minsan ako Bag. magpapamimili. Ano ba? Peng. Wala na ang joke, bay. Ako lang sa mo, Chokoy. Laylay ni sa PA taga taga-shooting. Wala ang chuk. Ay, natin sa ako. Ano si mo? Sarap. Preview, mana? Kasama ni tabo, tao si sino ni. Oo, nagka... Kopya. Sus, nara ang rapist, no? Nara, mo gini siya ang nagpa-struggle ini nga naong. Grabe paningot dong ko eh. No. Okay lang. Kaya na. Ito po dito. Oh, take. Yawa ayoy. Sininyo nga gwapo, nara. Sininyo nga gwapo. Muna siya antigunit sa payong. Kuya pa na lang kung saan ako mag-act. Ay, really? Man siya kaning Sila ni. Tabo Dike. behind the Gahil scene. mo Yawa nga ayoy. behind the scene. Kuha sa naman sa Hindi lang ang paghapa. Kanina lang. Ayun ang itamang tama lang. Behind the scene.